Hello sa tanan mga kaigsuonan ko din ni Kristo. Welcome back po sa atong YouTube channel. Ug karon ananaw sab kami ipambit nga na kaninyo nga mga mensahe sa espiritu sa kamatuoran. O gamo na ang maghukom o magtimbang-timbang niini mga igsuon kung ang iyang gipanulti ana ba sa otoridad. Ug busa dili na kita maglangan ug ato na kining padayon. Pagkatapos po ang intro. Call na ako pangutana sa mga akin ni part 2 na ni siya sa ato ang mga kasaysayan o kasinatian kaniadto ug ato apod ni sumpay na nato ni ato sa atong kasaysayan karon sa bahin sa mga nahimo nato dinhi kay kinahanglan mo gini nga atong ipadayag sa uban kay para pod ilang masabtan kung unsa atong ginabuhat dinhi kung unsa pod ka labing hinungdanon nga angay magid nilang mahibaw-an ang atong ginabuhat diri. Kay sa una ato man ang ginaak ang sama man ta sa Macedonia nga gisulay tukod tagturi to pong sa langit ana gisulay ta sa Dios kunya unsa man imuhang mapadayag o masultian ni Col sa atong mga kasinatian kana lang Col. Balik ta sa atong mga kasinatian to na boy atong kasaysayan nako una nako gidawat og 20 ang edad nako wala na ko nadawat wala pa man ko kasabot ato nya nanan ako ang kaalam ato sige na ko pangutanan sa mga pare sa Holy Trinity nya na employee ko tapos paghuman trabaho ko sa simbahan ato nya nimo na ko na employee na ko kunya naminyo ko nagnegosyo na yapon ko nagtrabaho yapon ko nya nihawa ko tulong ka tuig nya diri na focus ako sa negosyo na ako yung mga diskuhan na tanang negosyo kung kwarta dali ra na ako kung kwarta ato nga gayon na pero dili man ko tipid orang kanang dalo sa kwarta man ang nagawala ang uban na utang uban wala na papas na pagdawat na gyud nako na edad kog 47 anyos mao na to magsulod ako og tambal unang tuig tanto di ko 4 ka tuig unya sige naman ako sulti nga modawat ka sa espiritu sama ka nako kaniadto labayon ko biyayon niya di man ko magtuwa na sa una kay pinangga man ko sa tao bisan di sa tong lugar kanya nahigipadala na duha gusto pod mango ato akong gitambalan tong duha ka babae kay gitintal man na may mamatay to sa ila nasaksihan man na yung pag-abot din ni dawat na ko wala pa ni sa kuha pa ni huna kung kasing dili man ako makita dili madungog di siya magsulti kapuyo siya mga nabasa na to nagtukod og turi to kung sa langit no nang nanambal ko muikap ra ko mo painom ra maura na niya magsulti ko sa kamatuoran sige na sagtudlo na ko di ba ningon ko nimo bisig asa ko magtrabaho ginatudloan ko sa espiritu makita na ko bisan ang mga pare nga nagpakaruging nun makita mag-relax sa pag-ayo kay gigamit ko nun siya nahimong halang don nya dili ta ko gusto kay sama po ni Kristo sa una mahigugma man gyud ko dili man ko gusto maluoy man ko nila yan ingon siya karong matuman ang kasulatan mga natong gipadala tong duha ka babae garbo man kay gusto po nilang naapod nila kaghanpod ang mga hiposes kay ila mo na itong ingon ang yawa mantigo man sa kahuyang sa amahan dili ba huyang man ko magpaubos man gyud ko sa ila nagatiman nagalagad no tong nagaalagad ko din sa una dirira ko sa gawas didto mo proseso kay aron matuman man di ito ang bala ang kasulatan nga katong katabang sa simbahan sila ang katabang nako sa espirituhanon kumbaga si Kristo siya ang tinuod nga pagulong pare dili ba nya tuwa na sa langit magpadala na po sa glay Mesiya sama kanya to tao pod sama ninyo makasasala para nako ana nya motong sige na ko hilak nga mahuman unta ko ani nga gitagaan ako sila og tulo ka tuig kasulayon sige man nagsulti nako sa kuha sa espiritu niya nawala na ang pagtuo nga ri kanako dili na kay didto naman sa ila sa hulga naman to na ato silang ulay diday napasiniknik diri nga nagpili sila og apostoles sila man aron matuman po tong kasulatan nga magpili po di sa himuon nila panguho Tama gid niya nabali naman ang atensyon ako'y nagtambal ako'y nagunit nila nabali naman dito naman nagatuo kay ang sige na magpanghulga niya katong na ako'y tambalan nga ginapusis ilalim ng kapon niya so layon na kita pero makat ilata ang
good o bad ang maayo o dili. Ato nga kung hikapon ako sila matay maana nga mabalik sa espirituhanon mabalaan sila kanya karon kung tawhanon man kamo na kung giingon sa inyo ha kung kinahanglan gyud biyaan gyud nimo ang tanan mo nang natuman yung kasulatan isa lang ang makadawat na manas bala ang kasulatan dili ba nabasa naman nato na nya mo tong sulat ni Pablo ngadto kay Timoteo ang katabang sa simbahan nya wala man ko gipili sa tao dili ba nya pili ang espiritu karon may katungod ko nga may kigusay nila mo nang diri ko nagihusay na ko karon husay na to di ba na tanan nakasubay ta sa balaang kasulatan naakda na to na nga naapoy magpa pangulo pod nya didto na ang balaod mo tong kamo tanan sa una nga tintal dili ba wala na mo nagtuon ako kay ang pulong mahimong tao umupuyo uban kaninyo nya dili man mo pabasahon ng Biblia nila di ba Tama gid. kaya mo to sakit kaya kung kasing-kasing diri na ko wala na mo nya mo to magsulti ko katong gipili na may mga kinaiya dito sila mo tuo puna na sa sa simbahan karon di ba dito sila sa Ribulto kay dili man magsulti nya ko ako masulti sakit kaayo kay sultian man tamo sa inyong mga tinago pinagi sa balaang kasulatan niya mo na dito na sila na di ba na impostor na dito no ay dito holga raman dito tuo niya maghukom niya wala may sakripisyo dito niya sa kuha anaaman diha ang balaang kasulatan maigo man mo ino mo ayo panglibak ayo paghukom ayo pagpataas niya dili man gusto ang tao ana mga tong dito sa tao nga muingon lang nga makasasala raman ta pulong lang amo walay buhat mo na gisulti kadaganan na nagwalit ta ningon sila di ba maluwas ang tao sa pulong kung wala ang buhat di ba nya na gani nagwali mga pare dalam pag gani nagkuano nga kinahanglan dili kuno maluwas sa buhat kinahanglan yung pagtuo wala naman na sa balaang kasulatan Tama. pakita ako sa inyong pagtuo nga walay buhat kay pagkitaon ko kamo sa akong buhat nga dako kay pagtuo di ba mao na boy ang tanan boy naa sa balaang kasulatan dinhi ko may katungod nga makigusay kay samaman mo sa Macedonia manang dali ra kay ko makapasabot ninyo karon kung ang nabalik diri ang katong tawhanon lang sila sa una mantong wala na sila nabalik kay ngano man gusto ra man sila silang kinaya nga tawhanon dili sila mabadlong na tumubalik sa naandan ampo lang amhana mo nya wa man kakabalo sa pagbuot di ba nya diri sa isa man ginahusay mo ginasulod mo kada hapon ang naa dinhi mura mog mga karnero bagi tapok niya gitudloan ginapakaon sa pulong muna katong nakighusay nako ang nabalik karon dili na kay mo maigo ano man kay ang akong ihusay ninyo ang balaang kasulatan man tanawag ko na sa espirituhanong gasa nato sa YouTube channel nato di ba kanang pagutanan nako ninyo ang tao nga dili gusto ani dili gid gustong mamati dito sila sa Ribulto nga buta dili kadungog dili makasulti boy sa kung atong pentahon ang tao manggo dili gusto mo usab dito sa dili masulti nya katong nagamit po dito mo nang giingon sa Ginoo nga nagamit pod sila nga sa akong gibalaan kay naguna-una sila nga balaan na sila kay nagamit sila sa gibalaan nam sa Biblia dili ko siya gamiton nga mahimo siyang halangdon gibalaan na ni Kristo ang kanang krus gibalaan gihata na luwas pero ang bot ipasabot ni ana banhawan na nimo siya dili ka kanuhanay ludhan nimo na ang cross ngano man kay kung imo nang gina sign of cross sa imong kaugalingon sa ato pagkanunay ka nagpapatay ano man kadili man ka gustong mo balik sa Dios di ba Tama gid. ang bot ipasabot ni Kristo sa dihang namatay sa banhawon nimo nga maak ka nga sama ni Kristo nya karon na nagwali karon ni imong kao mo ani sulti na mo ani tuon na mo ani maluwas na mo kay nituo man ta ni Kristo boy ang kanang ingon lagtuo boy ba lang na istorya walay buhat dili na siya maluwas kay niingon gud si Kristo nga kinahanglan buhion ninyo ako buhi ako dili mo maghalad og putab piang nga mananap pero kung magpulong lang gani na mo patay na dili ba Tama. tanawa karon sa pag-act nato dinhi sa una di ba sa last atong Biri Santo ako nagilak ko atong natintal na napatay pod kay tungod kay ang pamilya dili pod magtuo natuman may gitong ang kasulatan labayon ko diri antod ang akong parenti karon gani akong mga kaliwat
murag maulaw sila nako nya gusto pud nako nga maghusay pud nako dinhi yang dili man pud mudool natuman gyud boy ang balaang kasulatan gingon nga di ba naingon man dito kung adunay kotso-kotso adtuon nimo ang mga kotso-kotso katong ipanglibak tinuod ba ni ang gisulti wala nila gibuhat no Wala. di ba wala gibuhat o nya man tong Ginoo pasaylo ayon taon sila man tong sige ko hilak sa una ano man sila ang akong giampo nga unta dili sila matintal nga dili sila magpalayo sa espiritu abi ninyo boy kaning nagsulti ko nimo sa una na sinati man na ninyo nga sige lang kog hilak dinhi lang ko sa doon sa layo lang Oh, tama. kaya ano kaya ang tao dili man gusto sa pulong nga mahimong balaan ang Tama. gusto raman nila kanang kanunay lang nilang ipalansang si Kristo sa cross pero sa ko dinhi nakatambal ko nakawali ko wala man ko nangayo nila niya pumiingon sila nga mo reflex ako ang naong ni Papa Jesus hayag daghan mga anak diri pero tanaw ang mga tawo mo totoo mo tong nangutana ko sa Espiritu Ginoo nagpakita kag milagro diri pero nganong dili man sila mo totoo ingon man siya na gisulti na niya sa ko sa akong kasing-kasing tuod mao di ay nga kanunay isang gipalansang sa cross dito lang sila muluhod sa cross kay dili man sila gusto buhion pag-usab ang pulong ang pagpaubos o pagpasaylo Tama. gusto lang nilang patyon nga naluwas lang kanunay gipalansang sa cross si Kristo kumbaga ba kanunay nimo mag-sign of cross ka kanunay nimo bakakan ang imong kaugalingon bakakan siya nga ikaw nagtuo niya boy kanang ingon nga makaluwas ang pagtuo bisag wala ang buhat ayan na boy na makaka na sa imong kaugalingon di ba sa pagbasa sa unang sulat ni Juan Oh, tama. sa sulat ni Juan na makaka sa imong kaugalingon nya karon kung nabakaka sa imong kaugalingon mo bakakan nimo si Kristo Dili. matinumanon man gyud siya Tama gyud. ayan man akong mag-sign of cross ay naboy amahan anak ug Espiritu Santo diretso sa imong kasing-kasing ang balaang espiritu ayaw na i-cross kaya ano man sa ato pagipatay nimo ang balaan nga mga buhat ni Kristo mo na nga nagsulod mo sa simbahan kung wala mo nagpaubos naghukom mo nagpatas gamit si Kristo rumahing lang doon pa-Dios na boy tama man ang giingon sa ubang reliyon ako sa una katoliko man gyapon ko karon pero ang tinuod nga katoliko dili nagpapatay ni Kristo Tama. ano man muluhod ka sa cross nya tanawa imong binuhatan buhi ka mo nang mga kabalo man ko boy bisag ang mga pare nagsige pag kuber ani reliyon nga pagtuo aya na mo paminaw og lain nga mga balaod naana sa balaang kasulatan mo na kung maglukso-lukso gani boy dili man na gustong makakita dili na gustong makakaplag dili na sila makakaplag ano man giputol-putol man kay nangita magpabor kanila kani isog ko magsulti ana wala nagpasabot nga kan total dili man pud na ang ato ang espirituhanong ka sa ang igmat lang anak boy mo gani nangutana gani ko sa Ginoo ko nga Ginoo nganong gamay raman ang gusto ani kay ang tao lang ang gustong mangita makakaplag kaniya mo na magluhid ko sa espiritu naak man na may katungod man ko di ba na atong no kababayan na anya asa na karon sila katong tawhanon di ba natuman pong kasulatan no katong tawhanon lang ilahana nga gibuhat mubo lang higayon di nawala na sila Nawala na. nya karon na nag-antos nga naa dinhi mingon ko ayan na magbalik dinhi yung isa gusto pa man sila nga maminaw kay naigo naman sila sa wala ang kasulatan Tama. naglakutay na mo malahutayon o nakasabot na mo unsa ang Holy Trinity boy bisag ang mga pare daghan sige kung pangutanan nila Holy Trinity wala sila kabalo ang Holy Trinity buhi nimo nga gibuhat ang balaod ni Kristo pero nagsige kag pakaon sa patayng lawas nagsige kag luhod sa cross nagpuintas pero wala nimo si Kristo patay na dili Holy Trinity buhi ang imong kinabuhi mao ang makita nga ikaw gyud tinuod nga mahigugmaon kung dili na ka mamalikas dili na ka maghukom dili na ka magpataas dili nimo gamiton sa nga nahimo sa kanghalan doon basi ka ng debate ayon na mo pagdebate kay naa man na sa balaang kasulatan Holy Trinity, tuo mga ikatag Holy Trinity. Pero nganong di man kamo tuo nga ayaw na kamo pagdebate kay naglangay-langay lang na dagang nagsulat karong mga libro. Di ba? Wala sila sa. Gibadlong magani sila. Kamo mga pare, gibadlong nga musulod sa langit apan kamo mismo di musulod sa langit naaman na dito. Tama gid. Pero naggamit sila sa pulong nga Holy Trinity. Nya karon na kinabuhi nimo na.
Wala po sila kasabot siguro kung sa Holy Trinity. Boy, kamo nakasabot na mo kay na ako good og bad sa una dinhi. Na may magpakaruing nun ako nga katabang ko nun ako pero taas pa man sila nako. Nya ako yun yung nag-atiman nila. Ako yung nag-alagad. Ako ba yung nagtambal, ako tanan. Nya mao na tong nahitabo karon. Natuman ang naa sa balaang kasulatan. Kung ang akong kamot ay isang dahilan ta akong pagkasala, putlo nako og akong mata. Mata og kamot nako pa sila. Ano man kay mahimo mang issue dinhi kay ngano man dili man isulti ang kamaturan. Mga kamo ang buhing saksi karon isulti ninyo ang kamaturan. Hinganlan ang mga tao asa na sila. Ya kung mobalik na sila diri wala nagpasabot. Nagdi-disregards na sila. Kay gihimo ra man na silang walay tao diri boy nga walay sala boy. Tama gyud. Ang gamiton lang ang makasala ang tao tungod sa garbo o kahakog. Hakog sa panahon nimo, sa pagbasa, sa pagpaminaw, o garbo nimo, gusto ikaw anaapod nimo. Mga naboy nga kanang mingon mong sudlan, ayaw. Wala. Ayaw mong tuo sa espiritu nga dili nimo masaksihan. Imo gyud nang sutaon. Tao gyud tao kay imo sa mapanid-an inig human ni magwali mapanid-an nimo kumusta iyang binuhatan. Tama. Nakalaki-laki ba siya? Nakatambal ba siya? Nakapainom ba siya? Ang painom kanang nahigugma ba? Kumbaga ang tao, wala siya nagunahuna nga baydan siya. Klaro man kaay boy. Bisan ako, nakay pari nga nagwali nga si San Vicente Ferrer. Nya dito ninong ka mag-ampo ni San Vicente Ferrer. Unya mingon ka, taghan ng Gris dili boy. Wala nag-ingon sa Ginoo nga gamita ko nga mahimong halang doon. Pamudalan man gani na ang simbahan, ang haligi sa simbahan, di ba? Lagi padayag ni Juan. Tama. Muna boy, usahay makaanak ko ila man taning katungod pero ngano man gituis man nila. Naingon pa ang espiritu. Na anak sa balaang kasalatan katong gituis kini sa mga taong walay alam mag-umabalihinon sa balaod sa uban sama silang gibuhat sa ang panid ning kasulatan. Sulat ni Pedro, di ba? No? Na ang pagpahinom daw nga mobalik siya. Boy, mana ni karon ang giingon. Imbis magwali unta ang mga tao, wala nga usahay, baguol ko pa kaayo. Kaya tanawa karong kalibutan, magwali ta sa kaluwasan, dili ta magwali nga kita'y nauna. Dili ta magwali hinuon nga kita hinuon, pinadala sa Ginoo. Magwali hinuon ta karon boy, nga magiusa ang mga tao. Makigiusa kay Kristo. Kung makigiusa na mo kay Kristo, mapaubsanon, mapasailoon. Wala boy, ako mang isulti ang kamatuoran. Kay sama sa kanyan to sa mga apostoles, isulti magid na siya. Kaya kung di po na ako ni isulti, mapadali niya, muuyog ang kalibutan nga naman, wala may taong mga pinili. Kung ingon sila nga sila pinili, tanawa ang ilang mga binuhatan. Tama. Pusa ka mong naan din ni boy, pasagdain na isulti lang ninyo ang inyong kasinatian din. Ayun na, pa debati-debati sa balaang pulong kay, tanawa ka niyan to. Tauna pa na, kamay pa ko anak, nagsige nagdebati hay. Pero tanawa ang mga taong kurang kinaiya. Gigamit noon si Kristo, daghang kay mga cross, nasa sakyanan, gipangbutang, nasa palibot, pero tanawa ang nagasimba. Boy, pakarugin no na, kaisa lang na patay si Kristo, kaisa lang na banaw. Di ba naanos pala ang kasulatan? Kaya kung magbuhat po na sila, o mga kuan, seremonyas, magbuhat po sila, o mga selebrasyon, kay haron, dito sila, mugamito nila ang Diyos. Diin sila makasapi o makakwarta o mahimong halang doon. Boy, bisan si Kristo sa una, sa mga apostolis. Tanawa, tanan nga babalay na nagtuman sa sugo sa man iyang mga balay, di ba? Tama. Kamo, ginatuluan naman mo. Nagpuyo pinis balay sila ina-ina. Bisag si Birheng Maria wala nalipay sa gibuhat nila. Ano man, daghang mga ribulto pero tanawa ang nagkugos. Boy, kung musulod man ang panagway ni Birheng Maria, dili na iyang panagway kung ang nagkugos ana wala ang kinayan ni Birheng Maria. Tama agad. Magunsama na iyang panagway kung ikaw nagkugos pa Dios. Ayaw mo tuo ta dili makakita, dili makadungog boy. Mao na ang tao didto sila magluhod sa patay. Dinhi sa tuwa kung gibuhi kung magsugti ko sa balaang kasulatan kay Mateo, kay Lucas, siya ang mugamit. Kay madlok mangi ko sa Dios. Mao nang wala sila nagaingon nga kadlo kini ang Dios. Higugmaan siya. Boy, gitudwan ko kamo. Higugmaan ninyo ang Dios. Kadlo kigid siya. Amen. Kay bisan karon dayon, pwede na uyugon ang kalibutan. Kay Tama, iya man ang gahom ang Yawa.
gahom man na sa Ginoo, sa Dios Amahan. Mm. Ngano man, Good. siya man ang kabuhatan. Gisakmit lang pinagi sa garbo. Mo pa na sa inyo ha. Kung naamoy garbo nga nagwali mo, ana-ana kanimo. Ang nakabalo na kakin sa imong amahan. Ang yawa boy dili makita ninyo na siya sungayan. Makita nimo sa mas ambungan pa ug adunahan Tama gid. kay ang Dios sa una bisan ng mga apostoles. Tanawa gud ninyo ang mga apostoles ba, mga inila ba? Si Kristo ba? Inila ba? Dili. Di ba gipalansang sa cross ya? Mm. Boy, ayaw mong tuo nga ang cross makaluwas. Gibalaan lang na ni Kristo. Kay diya tagiluwas. Pero magsigi kag luhod sa cross. Sa ato pa kanunay ni mong gipalantang si Kristo sa cross. Banhawa na sa imong binuhatan. Buhi pinaagi sa pagpaubos o pagpasaylo. Buhi ang mga pulong isulti ninyo. Dini sa ato ama ng nasinati. Mga daw Tama. naigo pod na sila katong ako kung mga kauban nato dinhi sa una. Mm. Kung tawhanon na mubo lang nga panahon paghuman sa tulo ka tuig nato na atong sakripisyo mga atong wala na may mutuon ako dili ba Tama. hindi naman mo mutuon ako dito na Manila Mm. Okay. kay dili naman mo pabasahon ang Biblia niyo ako na ang nagdala karon nagsakripisyo mo di ba wala Oh, wala na. moingon man gani ko nga dadan niyo na sa ospital kung tambalan ako ni Mayo dadan sa ospital kay naa may mga maayong sanga nga potlon katong nabugatan di ba pero boy ay nang paabuta nga magsakit mo nga mubuhat sa pulong sa Dios mao nang kasagaran akong hilakan ron kay diya na sila ning balik sa Ginoo kung nagsakit na nya dili naman ka makaadto sa imong taong nga kasilagan gikayutan Mao kay gid. naglubog naman ka Mm. ana nga muduhi ko sa espiritu sultian ako igo lang sila magilak nya makakita ka ba noon sa panagoy ni Hesus kay mausab man ko nya musulti to sila sa mga tao puta sa garbo miingon na po nagpagino-ginoo ko boy naa sa balaang kasulatan si Kristo tuan na sa langit ug magpadala sa aglaing Mesiyas na diri mo replik sama sa bituon gikan Tama. sa adlaw ang bituon mo di mo replik ang bituon mo po mo replik pod ang panagoy ni Kristo dinhi kanako mo wala ko'y gahom bisag miingon ko anak walay gahom kuha naman ani ang mga salamang pero kato sila sa unang buhay kalibutanhan kung mabalik sila sa Dios daghang pagpaglaom Tama. mas maayo pa tong dakog sala nga mobalik sa Dios kaysa katong nag-act na to dinhi sa una unya nagpalayo sa Dios labi na kana sa simbahan nagamit ka sa kabalaan ni Kristo pero gigamit nimo siya nga mga langdon gigamit nimo himuon nimo nga dako nga simbahan mabot ra ng panahon boy wala akong gikagulaan bisan sila magsultian na ningon pa ko Ginoo pasaylowa in taon sila nagyaga-yaga sila sa imong pangalan kamong pod nga naminaw ani muntang masabtan gid na nila Tama. wala na karon boy wala na gipasilihan ni Kristo ato nang giabrihan mo nang daghan na karon ang nangita sa espiritu mo nang magpasalamat kay ko sa mga tao nga mga espirituhanan na nangita sa tinuod nga espiritu dili po Dios kun dili espiritu naa diha sa sulat ni Juan di ba sa 14 sa ubos Mm. sa pinakaubos sa balaang kasulatan usa ka tawo usa ka tinawag gimong kauban ug abyan magtatabang kung basahon lang ang tanan nila nya kung miingon sila nga sila pod ani makita nimo nagtabang sila di ba Tama. Wala. mo tong ingon sa Ginoo nalipay ako pag-ayo sa akong sudugon sa iya ko pakonsaron ang espiritu mo nang dili ko mobali og mga kinaiya dili po ko mupaong og mga pagtuo kung dili malipay pa ko kung daghang mga relihiyon na magbasa sa balaang kasulatan Mm. kay naagod ang kamatuoran boy ato adre espirituhanon kay tukod man tagtore to pa kung sa langit espiritu ang nagtudlo nato mo nang akong gisulti kakaiba ni sa uban nga mga vlogger wala man ko nagseminar wala man ko pero tanawa na kung sila magbabasa ang tanan akong gisulti na sa balaang kasulatan pusa ginawhag po na ako ang maminaw ani tanang maminaw bisan pag naapay mga tao diya nga mabalik pa sa Dios pakitaan ninyo ang tao nga diin mo mabago pakitaan ninyo ang pulong diin mo makasabot kinahanglan jud nga magbasa kita sa balaang kasulatan kay daghang maglitag karon di maglitag og langgamboy maglitag sa ilang mga baba og sinultian Tama. maglitag sa ilang balaod tungol ka ano nga dinis ato nigingon gani ko nga anong lamalik pa man mo nga mag-ulan na wala tay balaod dinhi pero nagkadaghan ta tungod Tama. kay gusto man mo nga mamati
Okay. Mo na usahay bisan sa atong simbahan may di ba pasimbahon ta mo dito nya anong dili mo gusto kay wala pun mo'y nabati nga nakasabot ang inyong Hinoong nabati puros Hinoon mga palisiya puros panghulga Mga balaod to. ang balaod sa tawhanon nya asa naman tong balaod sa Dios Wala, isulti. mo na tong katabang sa simbahan sulat ni San Pablo kay Timoteo wala man na nila gibuhat wala man na nila giak unya unsa yung gibuhat sa mga pagano unsa gibuhat nila gikuhaan hinuon ang mga panid sa balaang kasulatan di ba naaman na sa katapusan panapos ni Juan no ang magkuha ni ini kuhaan ang magdugang ni ini dugangan ang katalagman ang magkuhaan ang bahin sa kahoy kana boy wala man na nila gisulti bisan ako din ni miingon ko nga gibira ng pare naa na tanan sa balaang kasulatan akong gisulti maguol manggani ko kung maghisgot ko sa ilang mga pangalan pero naman na sa balaang kasulatan sila man kanunay ginabadlong boy common words na wala ako nagpasabot nga tanan bisan ang mga pastor wa ko kaputong katanan kung magtago sila ang Diyos na may balo anak kaya karon nanaktak naman ko nagalakaw ko simple lang kong galakaw mo nang sa babae ito drinig ani sa kuha makita ko nung ko niya maglakaw nga mo reflect mo naong ni Papa Jesus iko huy isulti na gipakita lang ka Tama, okay. gipakita lang ka kanang uban na wala kakita bulahan tong mutuo nga sama kanimo ubos manang dili maang pakitaon bus katong dili katuuhan kay kung pakitaon to katuuhan gipangwartahan naman gani si Kristo di ba Tama. Rasog doon. tanawa ko daw pag hindi sila kasabot gipangwartahan na ang balaang kasulatan mo nang si Kristo dito siya sa labing ubos unya kung dili ka magpaubos dito di ka mutuo mga bata kasagaran din ni katong mga hilumon pud kay mo ipakitaon pero tanawa unsay giingon nila ako na ilang ingnon nga nagpaginugino wala ko'y gamboy wala mas gamanan pag gani dagway ng mga salamangkero di ba na ako'y gitambalan dre ang nagtira na ko puros ka ng barang nya di man ko makig-away nila Tama, okay. musugot mga pugani kong badutlan ko sa barang ano man kapoy kay ni magsulti boy kapoy kay ko magsulti nga dili akong katungod ni sa mga tao nga gustong ayuhon di ba tambalan imong kaugalingong doktor pero tanawa ang nagawali sila ninoy kanunay gipakaon tambalan unta ang ilang kaugalingon magwawali gid sila nga mantigong muwali di ba magbabasa gid silang mantigong mubasa dili putol-putulon Tama. okay ra na mga bersikulo kapitulo timan-an nimo ang wala nimo nasabtan ug humanon nimo aron masabtan diha na ta karon sa katapusan di ba kita ang nagaaktanan ano nga kung magsulti ko dre maingon wala na to na nahitabo gid ay na no di ba tungod kay may katungod ko nga maghusay kay inyo nang naagian Tama. di ba inyong buhing na sinati inyong napuy-an di ba kapilata sa ana nagilak di ba Tama, okay. naigipang poses dala diri naigitambalan nga gikan na sa hospital giluwa na sa hospital ug naayo na karon pero nibalik ba sila di ba wala no mao nang naa sa balaang kasulatan dili sila gustong mobalik hadlok ayuhon nga mobalik ni Kristo nana sa balaang kasulatan gusto lang ang lawas ng nila ayuhon pero naduhigan na nako sila nagunitan na pero depende nila kung ang ilang binuhatan ang akong ginasulti nila para sa pamilya, para sa bana, ila ba ning ikinabuhi. Koy nindot unta kayo kung kita dawaton sa mga simbahan. Dili man ko mag-ilog silang pagtuo. Pero mao na ingon ni Kristo, maabot ta tas kidaganon. Anang moawag ko sa mga tao, ang gustong mamati, mudool kung diin na nagsulti sa tinuod. Pero kung dito mo mamati sa inyong subornuhan na wagi nakuha bisan gamay og sila na hinuan Dios gigamit si Kristo og gahimo na silang adunahan kamo na lang anak ang Dios na lang may balo anak kay nang man ang Ginoo aduna na sa giandam para kanila Tama, good. mana kadlokan na nato ang Dios dinhi makasinatian nato ayan na pasagdain na sila kay nanaktak nako sa akong kagalingon karon nga mo simple ko nga maglakaw ra ang gusto ka nato dapig ka nato ang dili gusto ayaw awaya kay dili gina maminaw nimo mo nang ingon ni Kristo kanang mga tawhana kahit gina silang mga ulo di ba nas balang kasulatan no Good na, good. balaan pa nimo sa sunod tanawan ning uban magsigigok sa lokto ana pero ang ilang mga paghubad sa balaang kasulatan ilang kaugalingong desisyon Tama. ora nga kung magatubang ka sa rebulto hunaw-naon nimo
kinsa si Kristo, di kay nagatubang ka dito sa cross. Ganong gilansang sa cross si Kristo tungod sa imong sala, kay gigamit nimo siya, di ba? Nga magamit na puta, mag-sign of cross na puta, gigamit na puta nato si Kristo, di ba? Tama. Bisan ang Katoliko, kung naa sa patay, manguros. Kung naapod sa simbahan, manguros. Kung magamit po sa siyas, manguros. Ug mahadlok pod manguros. Wala man na explain boy. Ang amahan naa sa langit. Ug si Kristo nagpaubos naa sa yuta, nang hugas siya sa tiil. Tato ba magpaubos gyud ka? Kunya ang balaang espiritu, ang templo sa Dios, ang atong kasing-kasing. Pili ino ni buhat na po kag cross, kay ipalansang nimo si Kristo sa cross. Umingot ta tawo ra man pud ta, makasasala. Boy, ang nag-ingon nga siya makasasala, gusto pa siyang makasala, di ba? Walay taong walay makasala. Mas maayo to na nakasala ka nga wa ka kabalo sa sala. Pero kung nakasala ka nga nagbuhat kag sala, mo na giingon niya, giyaga-yagaan nimo ang espiritu. Ayaw mo pagsulti nga tao mo makasasala. Dili, ang tao mo, ang Dios mo ingon ana, okay ra ka, tao ra man ka makasala. Pero Ginoo, pasaylo ako kay wala ko nasayod sa kong gibuhat. Pero kung nasayod gani ka, no, wa pagay ka kasala, di ingon kag tao ka makasasala, nasayod na ka makasala ka. Ang anong mogamit man ka ni Kristo, di ba? Ang sala na, kung lang kiniyuan na. Oh, ang kanang sala, di ingon na ka nga tao ka makasasala. Mingon, kanang wala ka nakabalo. Kay, kumbaga, gibuhat ka nasama ni Paraon ba? Giblind ba? Haron, mogamit ko labing suod nimo. Nga pasig ugma na pod, kato na pod ang imuhang nakig-away nimo mo ano pod gamiton. Pero kung imong tuyuan na boy, labi nagamit ka sa pulong ng Kristohanon, kanang amahan namo, sige ka amahan namo, sige kag ampo niya, wa ka nagtuman, sige ka kapasaylo, pero wala ka nakapasaylo, di ba? Mga tanawa, imo man ang giyaw-yaw, padis-diyas man na, nga diin ka nagdupa, kisa imong giatubang, matuman ang pagbuot din sa yuta mo sila, sige kag ingon nga, matuman ang pagbuot, pero wa ni mo gipaningkabutan nga tumanon ang pagbuot, ang pagpaubos o pagpasaylo, dili sa gamiton nga mahimong halangton, tama? Tama gid. Na kung gituman lang tada sa mga Kristiyano, pero naamang pinagawali nga maluwas na mo kung mukaon mo ani. Nga sure gid na. Nga dili man madungog ang pag-ampo kung aduna tay jutay nga sala. Wala boy, panid-in ninyo ang mga tao nga nagsulti ni ana nga sila makaluwas ka ninyo, di ba? Panid-an o sisaha ang iyang binuhatan, sibo ba sa iyang pinulungan? Tama. Naana sa Biblia wala. Kanang tanan akong gisulti naana sa Biblia. Bisag ang nag-vlog ni kisa pa magsulti ana. Naana sa balaang kasulatan naman. Isog nako karon magsulti. Kaysa una daghan kay ginasulti nako. Nga ako kulto bisag ang pare ni kulto ko bad pag ko di ko pasudlon sa simbahan. Unya kinsa man akong sumbungan. Ang Ginoo mo nang sige ko hilak inig kagabi. Ya karon boy wala man ko niya gipatay para sa katawan. Taon na sige ko ginukuha lang ko kay maluoy ko ni mga amigo po nako ni mga tawana. Kadiya po ko sa una nag-alagan sa simbahan mga pare. Kini ako po ni maigsoon, ako po ni siyang mahal po na sa kinabuhi. Ako lalay kwa. Pili ko gusto nga malaglag ni sila. Wala man ko ipatay ni Kristo kay biyaan ko noon mo kamo, makuha na pod mo. Tama? Tama gid. Amo to sa una na po impostor nga magsulod diri. Balaan lang kung ako nga giyon nga mabalaan na siya. Pero kung matawanon, mahimo na po ng kalibutan So, sudlan na po ka. Kung dili man yung espiritu. Boy, ang Holy Trinity kung ikaw nimbalaan ni Kristo ug nadlok naa sa imong binuhatan. Tama gid. Amen. Kung makakita lang ta sila ni makadungog lang sila mataas-taas patagoy panahon sa kalibutan mo ganing sige kung ingon Ginoo ayaw pa intag laglaka kay daghan palagi mong ampo nga mobuhat dili magpakarong ingnon wala boy goal kay kuboy kada magsige sila og iluganay kinsa ang una kinsa ang tinuod nga simbahan ang templo sa Dios ang atong kasing-kasing naman sa balaang kasulatan gunubo na ni Kristo nagsige makapagwapo sa simbahan yung dagang gigutom boy mo balik na gid sa dili madukay mo nagkanunay ko nagahilak mo balik gid sa mapakaon ka nato ang mga tao kubulginog ang bagunob kining kalibutan ila ka na matiman wala gusto na gani sa Ginoo makuhaon ko para sa mga tao, mga hakog, bada karon maningkamot mo, ipakita sa buhat. Ihatag nato sa Ginoo ang alang kanila. Pasaylo alang sila. Amen. Muna nga mag-istorya ko, haip kira kung sinuntian, kinaakan na sa balaang kasulatan. Kay pugan man ako ang espiritu. Mga Igsoon, daghang salamat kaninyo, ilabi na sa mga viewers o sa mga subscribers
sa espirituhanong gasa. Nagalawam ako nga inyo kining nasabtan ang tanan. Ug busa mga igsoon, daghang salamat kaninyong tanan. Please like, share ug comment kung kamo adunay mga pangutana nga buot ninyo nga masabtan. Og please subscribe and click the notification bell para kanunay ka mga updated every time nga mag-upload ko og mga bag-o nga upload videos. Salamat og Ginoo sa kabuhatan ug sa kasaysayan. Magaw balunta kaninyong tanan.